Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Mga igsuon, ang ebanghelyo karong adlaw naghisgot kabahin sa kabalaan sa kaminyoon. Not all, pero kasagara, daghang mga panag-away sa magtiayon, dili dali masulbad or musamot hinuon ka grabe tungod kay wala nagpaminaway. Kana bang muinsista nga mauni ang akong nadak-an, mauni ang akong prinsipyo, kundi mo ganahan ako, bahala mo, basta mauni ako, di na ko mausab, ako mo'y magbuot, garbo man na. Mga igsuon, ang gitudlo ra ba sa atong Ginoo kining gugma nga andam mo sakripisyo. Mo sakripisyo sa kahayahay tungod og alang sa minamahal. Masulbad ra biya gyud ang mga panag-away kung magpaminaway. Kana bang sakto ka pero mas sakto siya. So maoy imong gidawat ang iyaha ug imong gipadaplin ang imong garbo. Or kabalo ka nga sayop na ka or naa kay dautan or negative nga behavior or issue, dili na nimo insist. Kundili bisan komportable na unta ka pero kay di man makatabang sa pamilya, sa iyaha, sa imuha, so nagsugod kag paningkamot nga mabag-o ka. Kanang ingon ana ba nga ipadaplin ang mga garbo. You meet halfway, magpaminaway. Pero mga igsuon hinumdumi. Dili gihapon nato na makabot atong paningkamot kung wala ang grasya sa Dios. Mao gyud nay labing importante. So mga magtiayon or anyone nga naay relationship, iampo gyud nato nga Lord, tagai ko sa grasya nga masabtan nako unsa ni nga klase nga gugma. Unsa ni kalalom. And Lord, tagai ko sa grasya nga madawat nako ni nga klase lalom nga gugma. And Lord, tagai ko sa grasya nga mapakita nako kining klasiha sa gugma ngadto sa uban aron maanaay kalinaw sa among balay bisan tuod daghan pang moabot nga mga pagsulay. Remember, peace is not the absence of war. Peace is how you can be calm and peaceful even in the midst of chaos. That is peace. Ug ang kalinaw maanaa sa tagsa-tagsa nato ka mga panimalay. God bless!